Upat ang naangol, apil ang driver sa multikaban sa dihang nakatagpilaw ang driver o nabalintong ang niyang sakyanan kagahapon sapon didto sa barangay Birada dinhi sa lungsod sa Kidapawan. Pauli na unta gikan sa General Santos City ang pamilya ni Alan Alvarez og pipila na lang ka metro maabot na sila sa ilang balay sa barangay Hinatilan sa dihang nabalintong ang multicab nga van nga iyang gimaniho. Sumala ni Alvarez usa ka empleyado sa motorpool sa lungsod nagsaysay nga nakatagpilaw siya samtang nagdrive ug wala niya mabantayi nga ningnaog na sa kasada ang iyang sakyanan ug mibangga sa usa ka dakong bato daplin sa dalan. Hinungdan nga nabalintong ang iyang sakyanan nga dunay plaka numero MAN 6142. Swerte usab nga panguslang ang naangkon sa pasahero nini ug apil sa naangol ang iyang minor de edad nga anak. Daling miresponde ang rescue team sa lungsod ug gidala gilayon sila sa ospital. Sa talaan sa kapulisan, ubay-ubay usab ang nadisgrasya sa lugar ug pipila na ang namatay tungod kay subida bahada ang lugar. Ang ngayang hinumduman sa matag motorista nga sa atong pagmaneho o pag-agi sa kalsada per mikitang mag-igmat aron malikay sa disgrasya. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!